Hala, natagak. Hala. Oh, dara tanawa, ang passion fruit guys, natagak guys. Hala, natagak. Natagak ang passion fruit. Guys, good morning. Ako na po din si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Good morning paron guys. Tuesday unya. September 6. Di ana po mi sa likod with the twin akong bibi ug si Shupaw, si Kulot. Si Kulot, si Shupaw. Uy, asa man si Shupaw dira? Unsa? Madto na mo bisita mi sa mong garden guys kay gabi perting uwana. Good kayo ang panahon kay diwan jud dagamo ang kuan. Guys, kay dako kayo ang tent. Nalanay tent kuno sila guys. Guys, nagdag mga bata og sudlanan guys na kay nami kuhaon guys, manguha mig snail kay mangaon sa mong tanom ang mga snaily guys niya. Among mga snaily guys, padangan namong asin guys. Oh, sige go da. Oh, go. Go, go, go. Slide para kayo si. Slide. Pananaw na mo snaily. Oh, dara oh, one new kit dia. Hinay ha, nga di makahawid anang kuan. Oh, go. Mangita pa mi guys. Da, yamo ni sod? Wala ni sod? Wala, wala. Tara. Tara ka di sod to. Hala, natagak. Hala. Oh, dara tanawa, ang passion fruit guys, natagak guys. Hala, natagak. Natagak ang passion fruit. Unya na. Hala, natagak ang kuan. Nawa. Agoy, papel man nga gibutang kun nato ari o. Ag mga manok ni batog. Ana lang na siya. May snaily oy. Gauwan man unta. May crab ani. Ha? Hala. Dagag tubig. Basig na asi ko na ni. Frog. Awa si Froggy uy. Wa si Froggy ning uwan man. Wa man si Froggy wa na nangaunsag tanom. Nangatumba. Buya gintaw na dako na rabaga mo ang okra guys. Natumba. Hala, buaw na guys. Kuha, daghang mga manok. Manok na sa bana guys na nuktok. Kanang naisod guys. Munguha silang snail. Nya. Na, be. Tanaw na to, be. Dara si snaily guys. Usara man ka snail among nakitaan. Sara mangita pa mi kay manguan ni sila mga onog. Mga on sa tanom. Na buaw na mo ang okra guys oh. Wa pa guys. Alag lapo ka ni guys. Alag lapo ka ni guys. Oh, dag mga bata guys sunod-sunod na ho guys. La, lapo kayo tani guys. Lapo kayo guys. Dagha kani o naragaw ang kuan. Hala, awa na isod. Tuwa snail tuwa pero wa na isod o ag kuan. La, humok nagyuta ako na ning kultibiton ron guys. Mag-cultivate yamo na isod. Oy, wala na isod. Dali na. Dala mo mangita na putare. Di ato sa tanawon og naabay bunga na ning kuan pipino kay kaning mga kaluha guys. Kaning mga anak sang manghod ganahan ka jud ni sila sa pipino.
Way saw kilaw to the max ni sila guys sa pipino guys. Wa pa man sige ra mag pangamuwak pero wa pay bunga. Oh. Hala nawa, duha man nakabuk diha, ya mo lag ay tulo man nakabuo ka passion fruit. Hala nawa ang usa na lang nahibilin. Yuga ba? Ayaw. Na usa na lang nahibilin asa kag usa ana narao. Usa na lang. Pandako oy. Hala asa ka tong usa basi naligid. Kaya kita ni isi man nagusa. At ka nagusa mama na ako. Matay na. Hala saa kag usad to. Mga pusin fruit. Dragon fruit na oy. Hala asa ka tong usa ka bunga ana. Kay tulo man nakabuok. Nawa agusa. Aris ako mamaha. Tata mangita na tata. Dali, mangita sa tari dali. Makakita lagi taron. Dara tari tong sili. Ang dito na ako. Oy, dapa! Yehe! Oh, dapa si Snili. Ako kuha. Hi! Karon mo, Sniliha mo. Ala. Oh. Ano ha? Oh. Duha na. Oh, duha na. Masig na pa diha. Uy, naarabay bunga sa kalala nga kuan. Atong kuhaon. Taman. Naayes? Haman? Oge, kuayes, hinay. Gamay kayo. Oh, cute kay sis Nili. Ay, napay cute, oy. Napa di usa, gamay, oh, napa na, oh, sis Nili. Hala. Tay mo ron. Ako lang kay mahuwilan ni mo. Dali, bibi. Nagkana kayo guys, nagsili guys. Di pa. Di, tanaw na itong pila ka buok. Upat. Oh, 4 pa mong nakuha, guys. Dapat judan. Unya na. Guys. Muna yung giingon ninyo, guys, nga kuan. Kanang talong nga lilion. Green ra og color. Mudakon ni siya, guys. Green ra ni siya color nga talong guys. Mo ni siya gitawag og lilion kay ang iyang bunga green. Unja ag dahon green mo na nga lilion siya kay imo mang pangitaon. Imong lilion mangita ka sa bunga. Yan na, daghan na guys. Mo nang itanong pohon guys. Dakoy kwaon. Nakoy oh. Dakoy kwaon na ri guys. Kay namunga man ag kakao sa kong mama guys. Na kakao guys na. Kakao man kaputan og mga sagbot guys. Na kakao ni sa kong mama guys. Ang pangmirahon ag kaning mga sagbot nga mga katay-katay. Araw ko. Ang gibira. Namunga man ni guys. Unja, akong kwaon ang hinog. Kaya mong kanon sa kaluha. Sa araman to. Dara. Dara guys na. Dara ag bunga guys. Dara guys oh. Hinog na guys. Amo ni siyang kanon ron guys. Sahag bunga guys. So tapo do dako guys na. Daghang pa siya mga naidahang buwak na po'y mga gagmayng bunga. Nya daghang kuan guys oh. Kamuti. Mga ubi, gabi. Dara guys oh, dara sila guys, galinya. Nagsili guys. Oh, dai snili nila guys. Ug di ay kakao. Oh, lagi ayo na sa dina. Oh, kakao niya. Na tanawag mga tiil guys. Oh, agag kasupaw nga tiil o slipper. Kita po, di ba? Kuan kanang sayang. Hoy, hugaw na.
pikas yung slipper ng waag pares. Darag mga tiil nila guys, bulingon. Pero na nang gipanghiluan ang ilahang nga tiil ay ilahang mga slipper guys. Diyan na ako na ipakita nila guys kuan. Kanang say man ni ngano ni. Kanang has. As na gamay. Has nga gamay di huy kuan ni huy kanang ay. Wate. Kay naguwan man guys, mao na nga naay wate nang gawas. Tana. Ay na hilapti na kiwig na diha. Gana tana. Kamo ni mong sudaron guys, apil ni sud sa package guys. Nya among giluto og balik kay kuan man kanang tab-ang unsya. Wa mi kay bawday og sambuok ra bay soda ni o daghan pa ja pagluto day paghuwa day guys tibuok siya. Sa dara dayon guys ang giluto sa akong bana. Ni siya ang sud tibuok day ni siya guys sa gidugmok lang sa bana guys. So gibutangan na mo kamatis kay tabang man siya among luto og balik kay haron timplahan. Sige guys. Kay gumana na guys, mangaon na mi guys. Guys, luto na gamo ang sudan gikuhaan na ni guys. To mangaon na mi padong guys. Tara May kay guys tuna din ni siya guys. Pang pupo ganiha guys. Kani siya guys. Kuan ni natagak ni kay gabi gauwan guys. Kusog kay guwan gabi guys. Ang nakita ni guys si Ise. Ikaw se? Nya. Karon dara agamuan kanon karon. Mga una mi. Nice kay bag ni ini. Ibutang sa Aries, dalis. Di na mga una ta. Gi kauna. Sige kauna gi. Ayaw na tananay sa magkuha lang. Basta nindot nice siya. Bayan gay ko kanang plato sa ingbe. Ay butang na ho ala. Baula ako kay bawat si Inse dako kay travel bag si Inse. Saong po din ako. Magdili sa Manila. Dara. Kauna mi guys. Nauna mi guys sa amuang kakao. Da kakao. Basta magtanom guys, makaani gyud. Kani nga kakao guys. Natag ni siya ni kuan kanang bishop abit. Katong nanghatag siya mga kahoy bitaw nga. Ipatanom. Nya. Damay mga kakao niya. Kumama ka nakapangayo man sa kakao. So mauni ron. Hindako na namunga karon nakakaon nami nakagaman na ba si mama ni Tabliaing? May sa una. Kami, dahil natin mo itong kante. Sino mga vitamins sa ide? Unsa na inyo holes nga na? Lain huwa lagi holes lagi huwa. Ka-insi po kay holes. O okay, equate. Nagyusam to nimong color-color. Oo. Gikaon man namuha dito sa opisina. Kasi mo ganyan, di ba eh? Gininaya nagkaon. Isa te? Kasi mo ganyan, di ba eh? Nay, Inom mo og vitamins. Anong vitamins? brasaw na. Kuan. Pagod like kuha kay calcium eh. Na, kana kuha na oy vitamin C. Gabi na nabi. Sakto na na oy, wala na nay tamis. Dara o, o tagan ka na po.
lisus kakaw na magtuli na na. Waman niya tunlak, kaya mo siyang ginandaan nga iyo tunlak. Dili ganit tunlong. Boses o Gumo kuan. matol dangog kay bakay na. Pwede no, no. Ano dili na mo kuan sango kay Kasi matumara ni, sige challenge. Sige challenge. Sige challenge ba? Namoy nagkung ba, no? Cookie creamer original. Mga mo, anak. Hindi na to. Bato na pala na. Dili manggod. Guys, karon guys, wala ko ng porma guys, nagka-gidlay, nagka-sa mga napasa ko guys, kay nanguan ko guys ba, nang inuto ko sa garden, kay ga-cultivate ko sa huang garden adto, diya gagama ko sa ka-flat pod, kay para sa huang pichay lagi. Diya karon guys, gauwan man gakamulo og cultivate. So ako na lang pong kanang gisulit ang panahon kay labon dili init. Diya perting lapo ka guys, gabots ko ba guys. Diya mo ni yung porma nagkagidlay ni permain sa background guys, kay nako sa lungagan diri sa kumama galingkod kay nabasa ko, magpadong na ko maligo ron guys, kay kanang perte ng basaa na cultivate ko, nanipsip ko sa mga sagbot adto. Diya balik mi anjang mga punapon kay bas hindi na muwan aga dagom pa guys. Diya amo pakiton sang boats guys, kay gabots man ko kay perting lapuka mo ni nahitabo sang boats guys, gabots ko kay perting lapuka. Diya tanawag ang attire guys. Perting lapuka guys. Natiniil na ko pedong ko maligo guys, magilis ang maligo ko kay perting ugawa sa ang pajama. Diya muna na itabo ron guys, perting hugawa na ho na guys. Hugaw kayo pero padong na ko maligo guys. Diya mo lagi na hugaw kayo ang boats guys. Na kapalit siya kong tuyo boats guys, kay bangay lagi ko magtanom-tanom, maga bugwal-bugwal og yuta. Anang gampalit siya ko kay kasug magka uwan-uwan, at least di ta ma-slide kay naka boats. Ay, ya, maligo sa ko guys. Hey guys, mana kong ligo guys, uga-uga na ganin akong buhok guys. Dagabantay ko sa anak guys ato nasa duyan. Uga na akong buhok guys, katong basa-basa pang buhok guys. Sige, kuan guys, gaduka ko na ito naginahinda ko, nawa po ng duka guys. Ya, karon guys, ansang mga hapon-hapon balik mi adto sa garden, pakatong sa namo mga bata kay ginimuntag ko ani ba ng mga bata kay init man diyan ni kalipukuan. So diri ra sila sa bahay bilin, balik mi adto dito guys unya hapon-hapon tan-aw ta sa garden na pon guys nga among gipinluan, gagamag flat, nag-cultivate. Kabubok ko kanang pan guys, complete daw kuno to siya nga pangpahimsog sa tanom. Gikutaw na ko sa usa ka tubig nga balde o usa ka kanang yung sardinas nga lata. Gisago na ko niya akong gibubo sa tanom kay jawa ta naman kuan himsog, makabunga og lamion. Sige guys.